mga igsoon, niya kita aron pag saulog sa dako nga piyesta sa mahal nga Birhen sa Fatima. Karon ang gihandom nato ang iyang katapusang pagpakita ngadto sa mga bata dito sa Fatima, October 13, 1917. Og naa siya mensahe usab nga ato sang hisgutan unya karon unya niining adlaw atol sa piyesta sa mga Birhen sa Fatima ato usab nga sugdan o atong sugdan dinhi pagtukod ang kapilinha, ang kapilya para sa mahal nga Birhen Maria. Mao nga atong ihalad kining misa pangaliyupo ngadto sa Dios nga uban sa mahal nga Birhen Maria magmalampuson ang atong buhat dinhi. Atong pangayoon sa Dios nga sa pangaliya sa mahal nga Birhen daghan ang mga kasing-kasing nga tandugon mutabang alang sa ato ang pagbuhat sa kapilya. Atong ihalad kining santos nga misa karon alang sa inyong mga katuyuan. Lakip sa atong mga pag-ampo ang inyong mga minahal sa kinabuhi. Ug atong pangayoon sa mahal nga Birhen kansang imahin karon ani adinhi. So sa gikan gini sa Fatima, amo ning gidagi kan sa Fatima, mao ni ang muistar dinhi. So atong pangayoon nga unta maundang na ang pandemya, makit-an na ang tambal sa sakit nga COVID. Mao nga sa ulogon ta kining santos nga misa uban usab sa ato ang parish priest sa parokya San Remigio si Father Lyndon Ruiz. Muabot sa drone si Father Marshall Manggobad ato parish priest sa San Miguel Arcangel sa Lambusan. Usab niya uban nato ang aton talahoron o pinanggang mayor, Mayor Mariano Martinez. Uban sa si engineer, mga kadagkuan nato sa lungsod, o usab uban nato ang ato ang sakop sa World Apostolate of Fatima International. Board of Trust, appeal siya sa Board of Trustees, siya ang atong treasurer. Mao na nga naatay connection sa international, si Brad Reynald Andales. Og niya uban nato mga deboto sa mahal nga Birhen Maria, labi na mga sakop sa WAF, gikan sa San Remigio, sa Bugo, ingon man sa Balamban, ug sa uban pandapit. Mao nga hiusahon nato karon ang atong kasing-kasing dinhi sa Santos nga misa, pagpangayo sa Dios ato mapanginahanglan, uban sa mahal nga Birhen sa Fatima. Apil diay sa atong pag-ampo ang mga katigulangan usab no nga nangamatay na nga mauintay na nag-iya ining luti. Atong iampo ang kalag ni Bartolome Balili, Remedios Balili, Ana Corita Balili Pilais, Lucio Pilais, ug uban pa nga mga kalag nga gisulat karon dinhi. Apil sila ang mga generous donors ni atong luti, labi na sa pamilyang Ruiz, pamilya ni Father Lyndon Ruiz. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Is
unta kita sa Dios makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Pagkait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo, tungo sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nangangutang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang langing halangdon, O Jesucristo. O basta Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita. Amahan, imong gihatag kanamo ang inahan sa imong anak, nga maamong inahan usab. Itugot nga sa among pagtuman sa mga hangyo, sa bulahang Birhen Maria, maningkamot kami kanunay pagbag-o sa kalibutan, pinaagi sa pag-ampo ug pagpinitensya, aron matukod ang gingharian ni Kristo, ug makadangat kami sa kalipayng tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo mag-ingon kaninyo. Nga kung magpatuli kamo kini nagpasabot nga si Kristo walay kapuslanan alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab. Nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman sa tibuok balaod. Kamo nga naning kamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa patuman sa balaod na himulag hinuon ka Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu. Ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili hinungdanan ang pagkatinuli o dili tinuli. Ang importante amo ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy o Ginoo. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy o Ginoo. O Ginoo, padangat ako sa imong kaluoy. Ang imong kaluwasan, sumala sa imong gisaad. Ayaw pagkuha ang pulong sa kamaturan, gikan sa akong baba. Kay sa imong mga sugo, anang akong kalauman. Padangatakan ako, ang imong may gugmaong kaluoy, o Ginoo. Ug bantayan ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Ug maglakaw ako diha sa kagawasan, tungod kay nangita ko sa imong kasuguan. Padangatakan ako, ang imong may gugmaong kaluoy, o Ginoo. Ug nalipay ako diya sa imong mga sugo, nga kong gihigugma. O gibayaw ko ang akong mga kamot, ngadto sa imong kasuguan. O palandungon ko ang imong mga gimbutan. Padangatakan ako, ang imong may gugmaong kaluoy, o Ginoo. Hallelujah, kami ay gawin
Ang Ginoo manaa kaninyo nga nausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona sa nahumana si Hesus og sulti, may usa ka parisiyo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang parisiyo sa pagkamatikot niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pamukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga parisiyo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa o plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas o kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mao'y nagbuhat sa gawas nga bahin mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa o plato ngadto sa mga kabus o mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Maigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lagi kita mga Pinoy dili gyud mapadaplin ang atong naghinubra nga pagmahal, pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Nagani gitawag kitang Pueblo Amante de Maria. People in love with Mary. Grabe ang atohang paghigugma sa Birhen nga gani kuno sa istorya pagmawa gani ang Birhen dito sa langit anhigyud pangitaon sa Pilipinas. Ha? Kaya wa gina sila ing suruyan. Bitaw istorya ra no mao na nga ingon ana ta ka mahigugmaon nga ang ato mga simbahan tan-aw wala na pila na ka imahen diha sa Birhen. Lain-lain lang mga imahen sa Birhen, mga kapunungan sa Birhen, nga uban gani mag kaya wala nila yung kalingawan, maglinibakay na lang sad, no? Kinsay mas nindot nga kapunungan. So, ang ato mga panimalay, naagi mga imahin sa Birhen, kay nga naman, kita kong mga Pinoy pakimama kay ta. Mao nga nindot kaayo nga sa ato ang kinabuhi sa pagtuo. Sa atong panaw, paingon sa kingharian sa Dios, gitugyan gyud kanato ang mahal nga Birhen nga atong inahan. Nga mao gyud mag-uban sa ato ang panaw. Mao nga ang mga usa sa mga dapit diin nagpakita ang mahal nga Birhen nga nahimog yung inila o niya aprobado gyud sa Roma, mao gyud ang iyang pagpakita sab sa Fatima. Mao nga daghan kaayo ang mga mag-pilgrimage gyud sa Fatima, no? Ato sa Portugal. Na karon dili man kitang tanan dunay katakos financially pag adto sa maong lugar. Mao nga kanindot sad sa mga kadagkuan dito sa Fatima, dili lang ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Fatima ang ilahang gi pakuyanap, gi promote. Ang nindot mao nga hasta ang chapel, no? Ang chapel nagihimo nila mga ingnon ta satellite nga dunay mga replika. Nitugod sila nga himuon ang replika sa chapel sa Fatima sa mga lagkalain-lain nga kontinente. Mao nga dinhi sa Asia ang nakanindot mao nga ang gipili ang Pilipinas gyud. Naa sa biyay mga Katolikos Korea, na Thailand, pero kibaw man ta nga niya gyud ang kinabag-an sa Pilipinas. O dinhi sa Pilipinas, ang grabe sad, no, di sad na malimod, nga ang grabe sad nga mga deboto kay sa mahal nga Birhen, kita usab dinhi sa Sugbo. Labi na sa mga pundok sa World Apostolate of Fatima. Kay gikan man sa Fatima, yan ay pundok nga nag-promote sa maong devotion, ya ang mga leading groups, ya ang pinaka nag-una gyud sa pag-promote sa devotion ang Cebu man. Sila mga kadagkuan sa Fatima International nakabisita man sa Sugbo.
Na nakita ginilang kainit na tos pagmahal sa Birhen sa Fatima. Mao na nga ni-desider sila nga dinhigyod sa Sugbo. Naka-appeal man ko sa International Convention. Ang international president nato gi-congratulate na gugudaan nga it will be in Cebu, no? Si Professor Americo. Giingnan ako nga it will be in Cebu. So lipay na ko dana nahibaw na midaan nga dito pa mi nga gipili gyud ang Cebu. So mao na nga dinhi sa Cebu lipay kay ta nga sa Pilipinas ang Cebu gyud. Unya dinhi sa Cebu ug nganong pagkaunsa nga San Remigio pagyod, mayor. Daghan ang mga giganahan nga adto sa ilahang dapit pananglit dito mi sa Dalagit. Doon na dito'y pila sa hektarya bukid sad, no? Ingon ani bungtod dito sa kining Mantalongo, no? Unya nindot sa kay bugnaw kaayo. Ni offer hatag niya ang gobyerno andam sad mutabang. Diri sad sa una gyud ang Compostela. Ang Compostela dako sad kaayo. Ni offer. Dayon ay ni offer nga ris dumanhog. Awit ra man ning San Remigio ug nganong San Remigio magyud, no? So mao na nga para nako gipili sa gyud sa mahal nga birhen. Nga daghan ang mga ni-offer pero anhi gid siya. Anhi dinhi himuon ang balay sa mahal nga birhen ang kapilya. Mao na nga para sa taga San Remigio ngadto sa mayor sa ato ang Kura Paroko, mga San Remigiohanon. So congratulations, masipang pakpak ninyo. So ano higit sa inyo? So nindot kaayo nga kanang gipili gyud mo, no? So mao na hinungdan nga ni agyo dinhi. Ug nganong sa basta kay desisyon sa board nga anhi dinhi. Nakadesider gyud mintanan nga anhi. So karon nahuman naman ta sa atong groundbreaking ni anhi na atong talahorong arsobispo karong adlaw magsugod October 13, 2020. Panahon pa gyud sa pandemya. Panahon nga ni ata sa kahimtang nga way kasiguruan, kahimtang nga naglisod ta apan ang mahal nga birhen buot mo palanog sa iyang mensahe nga wa ta mo biyae. Ni ako uban ninyo ug sugdan pagbuhat ang kapilya karon dinhi. Aron siya makig-uban kanato diha sa kapilya. Ang iyang presensya ma-establish din sa gigiingon nato nga kapilinha. Kining kapilya nga atong himuon, daghan mga kapilya na ang Birhen sa Fatima. Mahimo sa inyong mga baryo na dito'y kapilya ang Birhen. Lahi ni siya nga kapilya. Official chapel gini, official kapilinha, small chapel sa translation ana, no? Small chapel. Official nga chapel gini nga gitugutan gyud sa kadakuan sa pati mga anhi tukuron. Ipasabot ni og pananglit pa Jollibee ba, no? Mga food chain, no? Daghan kayo or McDo, no? Unya nay nagtukod nga McDo didto, nya official ginagikan gina sa McDo ang timpla ana McDo gyud. O baka ha unsa pa, no? Ug naay magtukod yag McDo dadon angan unya ang timpla di man mao di man official. Mao na nakalahi. Lahi gina official mao gina siya tinuod. O I mean dili ngong mao gi tinuod. Tinuod dito natong devotion why fake ana. Pero ang nakanindot mao kay official kapilinha ang mga indulhensya nga ipadagayday sa simbahan, no? Ang indulhensya nga ihatag sa simbahan ngadto sa kapilinha Portugal maato usab nga dili na ta kinahanglan mo adto pa. Inigsuod na to sa kapilinha dinhi kay official man ang ilang madawat dito, madawat sab nato dinhi nga indulhensya. So ingon ana ang official kapilinha. Sa ato pa naatay makadawat tag mga plenary indulgences. Mao na nga nindot kaayo ani agyo dinhi. Unsa man ang plenary indulhensya, hisgutan ta lang yan na, no? Pagpapas sa mga temporal punishment nimo nga tanang silot sa imo sila mapapas basta mo sud ka sa mga kapilinha nga sama ni ini. Mao na nga nindot kaayo nga ni adinhi. Anya ang maong chapel so timan-an nato nga niya ang mahal nga birhen ang iyang imahin sulod uni as kapilinha. Imahin kini nga gikan sab sa Fatima mismo sa Portugal.
Unya nga gani, mga kadagkuan sa Fatima, ato siya nga inviton, inig blessing nato, nga ug musanong sila nga niasab gyud sila. Tingali ang ilang rektor sa Basilica, sa Fatima, o baka ang obispo gyud, no? So nindot kaayo mo na nga, aron mapakita gyud nga official gini atua dinhi. Ipasabot, replika man, exactly the same sa kapilya ngadto sa Fatima. Nga dili na mo mistil mo atog Fatima, Portugal, anhin na lang mo sa Fatima, San Remigio. Madawat ra ninyo dinhi ang indulhensya. Nakaron dinhi sa maong chapel, ang mahal nga birhen mag-istar kining imahen sa Portugal. Unya, mahimo na natong dalangpanan ang maong kapilya sa panahon nga naata sa kasubo, sa panahon nga naata sa kahadlok, panahon nga naata sa kalibog, panahon nga desperado kay ta. Sa unsay imong mga kahimtang imong gibati, sa panahon sa imong mga kasakit, nahaan tay balay nga kapaingnan, nga muanhi og musumbong ta kay niya dinhi ang mahal nga birhen magpaabot kanato. Nga mangayo ta niya og lamdag, mangayo tag kusog aron sa imong makapadayon ta sa atong panaw. So niya tay mahal nga inahan nga mupuyo dinhi sa maong chapel. Og ang iyahang pag-star dinhi dili lang ingon ang iyahang ang atong pag-ila sa chapel, di lang ingon nga chapel na, imagine na nga ni sulod jud ka sa kasing-kasing sa mahal nga birhen. Dinhion niya sa kapilya, you will find peace, joy. You will feel the serenity of the place, just like in Fatima if you go there. So mo na nga, kanindot nga kanabitaw, musulod ka sa sanktuaryo, sa kasing-kasing sa mahigugmaong inahan, nga inigsulod nimo sa iyang sanktuaryo sa gugma, malipay ka, malinahon kay ka, anhi ka, you will find healing in this place. Apan ang healing atong gipangayo, of course, kanang ingon tong physical healing, it happened no in Fatima. Ngano sad nga karong adlaw tungod kay October 13 sa pagpaila sa birhen nga siya ang birhen sa Rosario, I am the Lady of the Rosary. Pagka October 13 yang giingnan si Lucia, himui ko og kapilya niining dapita. Sa dapit diin siya magpakita, magpahimo siya kapilya. Ang mahal nga birhen mo ni-request nga nagyo siya kapilya, ug mao nga ang maong kapilya mao na naron diha sa Fatima, Portugal, sa dapit nga diin siya nagpakita. Ug mao nga ang maong kapilya nga ato na sang gidadinhi, naghimo tag kapilya kay request sa mahal nga birhen kay anha niya ipa tagamtam ang iyahang inahanon nga gugma kay diha mangayo siya sa grasya sa iyang anak o pinaagi kaniya ipabuhagay ang grasya sa Dios diha sa iyang kapilya. Mao nga dinhi unya sa iyang kapilya daghang mga grasya atong madawat. Healing, that's one. No nga niingon dayon si Lucia, unya mahal nga birhen daghan pa kog pangutanan nimo. Ang mga masakiton mamaayo ba? Ingon mamaayo sila, pero dili tanan. Kinahanglan nga maghinulsol sa sila sa ilang mga sala. So, ang mensahe sa Fatima dili ginato kalimtan. Ang mensahe sa Fatima nga mag-usab, magbag-o ta, paghimo og mga panghimayad, penitensya, aron madawat nimo ang grasya sa Dios. Mao na nga gusto tag kaayuhan, maayo ta sa atong sakit sa lawas unya dinhing dapita, pinaagi sa mahal nga birhen. Apan una sa tanan pangayo ang kaayuhan sa sakit sa kalag, conversion. Mao na ihang mensahe alang kanato. Pray the rosary for the conversion of sinners. Nga makabig ang mga makasasala kay matud pa niya daghan ang naimpyerno kay walay nagampo kanila. Ang inahan nagmagulanon sa mga kalag nga mapunta sa impyerno kay way nagampo. Mao nga dinhi unya dili lang healing physically, healing spiritually. Anhi unya nato masinati ang kausaban niining dapita. Mao na nga pagkanindot niining dapita gipili sa mahal nga birhen. Mao na nga healing spiritually tungod kay kadaghanan kanato bisan naa na sa simbahan, naa na sa kalihukan sa pagtuo,
dili nato na malimod nga daghan patag kinaiya nga usbonon. Daghan pag kinaiya nga salawayon. Tanawa din heron sa atong ebanghelyo ang mga Pariseo. Ang mga Pariseo aktibo kay ni sila nga mga leader gini sila sa ilahang relihiyon. Apan tanawa ilang gisaway si Jesus kay wa manghunaw. Ilahaman nga kultura o dili lang kultura, religious practice. Batasan nila sa relihiyon tulumanon nga manghunaw sa dili pamukaon. Ang pagpanghunaw dili tungod kay hugaw kag kamot kundi part sa rito sa pagpangaon. Nga limpyo ka kay kanang imong gikaon o kanang imong kamot nabulingan unya na spiritually. So spiritual kuan ni siya kanang kalimpyo. Dili na ingon nga physical nga si Jesus kay wa manghunaw hugaw kamot. Dili ipasabot nga hugaw siya kamot. Wa siya mo sa spiritually wa siya mutuman sa ilang rito. Mao nang ilang gisaway si Jesus ngano wa man kamutuman, wa man kamusunod sa atong ritual. Ingon si Jesus, kamo kuan kayo mo kanang mitikuloso kayo mo sa pagpanghunaw. Apa naay angaya pa ninyong hunawan. Mitikuloso kayo mo sa pagpanglimpyo, napay angaya ninyong limpyuhan. O kana ang inyuhang kalag. Ug mausad ni sa ato aron dinhi nga kita ron sige man tang hand washing, sige ta maligo ta og asa ta adto tag merkado igulis balay ligo. Limpyo gyud. Kay mataptan niya ta sakit, maingon nga mahadlok kang masakit ang imong lawas, mataptan kag COVID, hinunua kahadloki nga mataptan sa sakit ang imuhang kalag. Nga og nagmasakito na sang kalag, hala, ayuha ka na. So mao na nga limpyuhan ang atong kalag, conversion. Mao ni nga maningkamotan nga mao ni Jesus, kahimutan mo sa Dios iyang giingnan ang mga Pariseo kung ang inyong mga tasa, inyong mga plato ipangahatag sa mga kabos kay manlupigon di ay ni sila. Maay kay sila sa relihiyon, maay kay mo bansay sa ilang mga tulumanon, maay kay mo practice niini, pero deep inside na ade ang kahugawan kay ngano man mugawas man sa ilang kinaiya diha sa iyang pagpanlupig sa mga kabos. Maong gisaway sila ni Jesus. Mao na nga ang una gid ay nato nga healing nga pangayoon ang ato ang healing sa kalag. So spiritual healing for sure will happen in this place. Mao na nga niya bintaha kay ta, niya ang mahal nga birhen nato, niya ang iyahang kapilya, niya mao kini ang sanktuaryo sa iyang kasing-kasing nga andam gyud mo dawat nato bisag kinsa ka, bisag unsa ka, unsa imong panginahanglan duol diri. Ang imong gikinahanglan, ang kalinaw man sa imong kasing-kasing, ang kalinaw sa imong kalaghala, duol diri kay ang mahal nga birhen maoy maghupay kanimo, maoy maghatag sa imong panginahanglan. Mao nga atong iampo, atong gihalad kining misa alang sa ato ang mga workers, no, sa tanan nga mga mutabang unya dinhi atong mga sponsors, atong pangayoon sa mga birhen nga tandugon ang katawhan daghan unta ang mutabang kay labing tinuod, no? Labing tinuod, wa pagid taon tay kwarta. Nga nagtukod na tag kapilya. Apan masaligon kay ta sa mahal nga birhen nga siya ray mo tandog sa kasing-kasing ninyo. Mao na nga hinaot unta kamo bisag pila atong matampo, una amoy mga kaila sultihi sila nga nanginahanglan gid ta og funding. Wala pa in taon tay funding, apan nagsugod na ta. Kay nisalig ra gid ta sa panabang sa birhen. Nya iampo na to atong mga workers, sila nga mga panday, atong mga engineers, ang atong architect, ang atong mga kadakuan sa lungsod, atong kabarian, atong iampo ang mga sakop sa WAF, si Brad Renald nga mao nang unay dinhi. So sila atong iampo kay aron sa ingon matukod gyud ni, madayon gyud kay 2021 magsaulog na ta sa atong 500 years sa ato ang pagka-Kristiyanos. Unya kabahin unya sa ato ang kasaulugan, imbis 2021 mao na atong pagsaulog apan ato lanang gi mao'y sinugdanan sa pagsaulog adto gyud sa 2022 na ang atong kasaulugan tungod ining pandemya. So 2021 to 2022 kanang tuiga, nianang tuiga apil ang atoan niya dinhing kapilinha nga apil na sa 2021 nga kasaulugan na lista gina nga ang mga bisita unya nga mga nis 2021 muduaw gyud sa kapilya. Mao na nga giingon nato by hook or by crook in by sagusang pagiha ato yung humanon ang kapilya
kay naapil ni siya sa lista nga ang mga diboto, ang mga magtutuo ni Kristo, diboto sa mahal nga birhen, muduaw gyud dinhi. Kay doon naman niya tay pagsaulog sa gitawtog Marian Jubilee. Sa Marian Jubilee, muduaw tag mga kuan Marian sites, unya usa gini nga gitumbok tungod kay kini man ang official nga kapilinha. Sa year 2021 or 2022 ang Jubilee, basta anang tuiga sa atong pagsaulog sa 500 years. Apil, nalista na ang San Remigio nga kapilinha. Mao na nga ato gining paningkamutan, atong iampo nga mahuman gyud ang atong kapilinha sa dili pa ang kasaulugan sa 2021, no? Nga sa dili pa sila moduaw niya dinhi. Mao na atong pangayo, o pangayo nato sa mahal nga birhen, nakita karon nga niya dinhi, nga niya ni apil sa makasaysayanon nga hitabo. Apil mo, sumahi mo, magpakudak mo. Iniguman sa misa nga, when the chapel was kanabang gisugdan pag tukod, dirigid mo. So makasaysayanon kining adlaw para kanato. October 13, 2020 mo'y pagsugod sa kapilinha sa mahal nga birhen diha sa San Remigio, dinhi ka. Mao na timan Mao na nga padayon tang ihalad kining misa uban sa mahal nga birhen alang sa inyong mga katuyuan. Manindog palihog. Magambo kita samahan nga mamahimo kitang matinud-anon sa atong pag-alagad sa usag-usa ug moingon kita. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang namunuan sa atong simbahan makakita sa tinuod nga diwa ni Kristo diha sa mga nag-antos ug sinalikway. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangalaga diha sa gobyerno makakita na sa tinuod nga Kristo diha sa ilang gialagaran. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makapahulay na sa langitnong gingharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, itugot nga magmalaumon kaming musalig kanimo og sa imo mga grasya kay kining tanan namong gipangayo uban sa mahal nga birhen sa Fatima pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manlingkod. Daig ko ikaw, O Diyos, sa tanang panahon, kay ikaw ang pagtanag ko sa akong kalisod. Ang mga kahalo ko kabalaka, kahangawag pagduha-duha, ang tanan na bunto ko, tungod sa gumamo mo sa karon, ihalad ko kanimo king mga gasa nga hinatag mo akong kusog panahon o katakos ang tanang gikan kanimo nakiking kinabuhi ko. Sa adlaw mo gabi, ikaw akong gisampit. Kung wala mo ihikaw, ang tubag sa pagampo ko. Sa kapagyasan o katalaman,
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Tawaton tang Ginoo, bisyo gikan sa mga ang pagdayeg maya siya. Alang sa kapuslanan sa tibukin, santos nga simbahan. Ginoo among gihalad kini mga gasa sa pagbayad sa mga sala ug pagdahig aron pagsaulog nining pangilin sa bulahang Birhen sa Fatima. Imong pasayloon ang among mga sala ug lig-unon ang among maluyahong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya among gisaulog karong adlaw ang pangilin sa mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita, katapos ang pagpakita sa mga bata sa Fatima. Sa iyang pagdawat sa imong pulong diha sa iyang putling kasing-kasing, nahimo siyang takos sa pagpanamkon kaniya sa iyang ulay nga tiyan, ug sa iyang pagpakatao sa magbubuhat, sa kalibutan iyang giandam ang pagkahimugso sa simbahan. Sa iyang pagdawat sa tiilan sa krus sa kabilin sa Dios nung gugma, iyang gidawat ang tanang katawhan isip iyang mga anak, nga mataw sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkamatay ni Kristo. Sa pagpaabot sa mga apostoles sa gisaad nga Espiritu Santo, iyang gihius ang iyang mga pangaliya sa mga tinun-an, ug busa nahimo siya nga sulundon sa simbahan nga nag-ampo. Sa dihang gibayaw na siya sa himaya sa langit, iyang gialirungan ang nagpanaw nga simbahan sa iyang inahanong gugma, ug mahigugmaon siyang nag-aga kanamo padulong sa langit nung puloy-anan hangtod sa mahimayaong pagbalik sa Ginoo. Ug buos sa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa pag-ingon. Ginoong Diyos sa Santos nga ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan,
mipasalamat kanimo. Mibikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balik nanghil. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumay usab ang among maigsoong nangamatay. Malaumon nga ubanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Juan ni Pomoceno, imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikong daygon, ug amo ikong himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag kanaha kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imo
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay iwan ang ginharian, ang langit ug kahimayan. Hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inig sa unay. Mayong piyesta naton tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo dila ko ang iyong kalawat kanimo, apan kamulong mo lang ako mamaayo ako. Inahan sa gugma, tuburan sa kaluoy, paglaong ka sa nagsubok, iwag sa makasasala, tugog ka sa kaagom, manong inahan, dagon ko ikaw, O Birha Fatima. Sa
Manindog palihog. Magampo kita, Ginoo, kami nga malipayon nga midawat, nining mga langit nung sakramento, nangamuyo kanimo, nga madala pinaagi niining adto sa kinabuhing dayon, diin kami maglipay kanunay uban sa bulahang Birhen Maria, inahan sa imong anak ug inahan sa simbahan, kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata batok sa COVID-19 pandemic. Tanan, miduol kami kanimo tungod sa among panginahanglan, nga maluwas kami batok sa hulga sa 2019 coronavirus, nga nagakalas na og daghang kinabuhi, og nakatakod na usab sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang sa mga gitahasan sa pagtuon, kabahin, sa hinungdan sa maong sakit, og ang pagsanta sa bulog sa iyang pagkuyanap, giyahi ang mga kamot og salabutan sa mga batid, mahitungod sa medisina. Ngaunta sila moalagad sa mga nangasakit, uban sa katakos o kaaghop. Giyahi usab kato mga pangagkamahanan ug mga pribadong ahensya, nga naningkamot pagpangita sa sulbad niining epidemya. Mangayo sab kami alang sa mga nangasakit, nga mahiuli og mahibalik sila sa maayong panglawas. Itugot kanamo ang grasya sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan, o sa pagtabang kanila nga nanginahanglan. Itugot unta kini kanamo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak. Kinsa buhi ug ari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria hinabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Francisco Marto, San Jacinta Marto, manlingkod ang naikalingkuran. Onas tanan atong pakpakan ng Ginoo, kita gitagaan o maayong panahon, maayong panglawas nga nahiabot kita karon diri. So, sa akong timbang-timbang megsuon, no? Mga planos Ginoo ba? Lahi kay sa plano sa tao, no? Atong February 20, groundbreakingan sa ato ang talahorong arsobispo, kining maong dapit. Nya, nagtuon ta kita nga masugdan dayon pagka Marso o Abril o Mayo, no? Pero tungod sa pandemic, wa gyud ta kalihok. Pero nindot nga natumong usab ning pitsaha October 13, no? Kay mao gyud ni pasawali ni Monsignor Ruben nga mao ning pitsaha nga niingon ang mahal nga bereng ito sa mga bata nga ako I am the Lady of the Holy Rosary niya, tukuri ko niyo kapilya, no? So mo ni timing jud kayo nga maopor atong pagtukod yun, no? Pagsubo sa atong kapilya. So salamat sa mahal nga Birhen o sa akong nagingon sa Ginoo, masipagpagpag ug usab. Nya dako na kong kangangha o katingala nga wa ko mugtuo nga si Monsignor mo Roy mo misa kay i-contact nako sa gapon kay si Sister Lawrence kung suong madre nga si Monsignor bay mo misa ako yung i-confirm niya wa mo gyud ako makontak. Oh mo to nga nabaya po yung mga kakulian, no? Oh. So dito dahil sa bukid sa Lamak Pinamungahan. Oh. So naagid siya karon. So mo igsuon ba kami dugay na nga dito seminaryo ka contemporary mi contemporary. Classmate ni sa akong isuon si Gilir, no? Monsignor sa mga duha ka tuig seminaryo. Nya dugay mi nagkuyog dito sa isla. Siya 10 years na assign sa Santa Fe, ako 11 ko katuig dito sa Tangkong, Silbi. Nya abi bayo migson ay bantingan ni pipila din ni nahibaw sa iyang kaagi in taon nga
nahiagom ni siya sa lunod sa pambot. Kay panahon to Disyembre, doon ay youth nga aktibo kayo dito sa hagdan, kinatarkan, iyang gikasal yun. Sus, kay naltikya o man na ang pambot magsuon. Moto nga, atong may imagine nga, diha intawon si Monsignor Ruben, nagutaw-utaw na ng kuana. Sabi ninyo, gisibya gito sa radyo niya, naay katikista nga, nakonsensya yun, na ako no'y pari daw nga, nagutaw-utaw ko nung napita, balik ka ning uli naman ko nung mananagat, kapoy na kayo na isa, balik ka to kay basig na adiha. Ya mo to Monsignor, nakita dyo ka. O napalgan yun may suon niya. Mura ba og kanabang gipili gyud siya nga siya mo dasig na to karon diring adlaw. So pakpaka to Monsignor Ruben Labaho. Vicar General sa atong Archdiocese. Nya siya ay team moderator sa San Francisco de Assisi sa Balamban. Nya kadlawon gyud siya kung kamo nang adlawon mo, asas labaw pa ni siya nang adlawon kay layo pa gyud to. No, nya mo to nga salamat kayo sa imong pagpasabot na mo Monsignor. Na kanindot di ay kun na ang kapilya diri kay sama ra nga niadto ta sa Fatima Portugal. Utong imong ingon na Sanctuary of Love. Si iksud na to diri burata og naa sa sud sa kasing-kasing sa Mahal nga Birhen. Kana ra ba diha dapita no? Sumani Rinald Andalis. Ana ako'y waf kanang imahen sa Immaculate Heart of Mary diha. Mo ni bro na is kato dili lang physical healing kundi spiritual healing. No? Ya, ayaw lang yung sa ipahang, basig na yung mga bata na naghisgot ba sa McDo. Wala na yung McDo dito. Ayaw na, basig di na kapasabot mga, ang basabot nga, bura ba o sa mas tindahan na prangkisa ba? No, nga, ang Timpla Silbi sa McDo dito sa Amerika, mura ang Timpla dito sa Pilipinas. So, ang pag-ampo unta dito sa Portugal kung napatay kwarta, kato tam, oras sa dire. No, dunggon lang gihapon, may so, no? So, muna kanindot. So, Unya ako pasalamatan natong langdong mayor niya gyud. Pahilom-hilom lagi ni siya. Ako man sa gihagan nga. Mayor, musulti ka kadyot. Ano nina? Ako siya gihagit. Di man siya musulti ganiha. Ako gimusulti. Pagpaka na to atong lalanggang mayor, no? Marayaningan, Maria, no? Ang iyang mga anak sumapas ang gingon, puro sa mga Maria bisag laki. Tinood, Monsignor Ruben Labaho, onya Father Lyndon Ruiz, Engineer Porto, pangalan din ako kay mo man din kisaligan po ni Father, di ba? Latid-latid rin, structural engineer, iyang ekwipo, mga kaigsunan ko sa San Romeo, may buntag ka natong tanan. May buntag. Murag, bida, akong kalipay, abot sa langit. Sama niya po sa groundbreaking ba, pero karon pisokda na gyud. Tinuod to gisgutan ni Padre na ako, Mariano, na ako'y kaluha, Jose Mari, nga naman kay nataw Miss Marian year, 1954. Unya, mama nako, devotee magyod sa Mama Mary, muna, ang ako ngan, Mariano, ug ako kaluha, nako'y kaluha. Pareha gyud ako gitsura, Jose Mari. Unya, akong misis, devotee po yun kay Mama Mary. Gani naka-bisita gyud ko dito sa Lisbon, Portugal. Kita gyud ko sa kapilya sa atong Fatima. Gamay kayo. Pag ato nako, tako magkaigsimbahan. Takay kag structures dito. May buong ka ba? Kanya, pag-abot na ko sa kapilya, kay mo magyuna, gamay ra di kayo. Gani, mo ning atong luti dire, mo ning sudlan sa kapilya. Himo ang kapilya mo dire, pareha magyud sa kapilya dito. Kanto kapilya dito, gitugon man to Mama Mary na pabuhaton si Santa Lucia, di ba? Maybe at the time, 1917, gamay ra gyud kay kapilya. Nakaingon gugugod mo din May buong ka ba na katakang tao mo pilgrim dito.
Nya, gamay gini na yung kapilya. Pero tungod sa gamay yung kapilya, tagana kay mga simbahan, naglirong dito sa gamay yung kapilya. Nakaron, ang exact replica dito, buhaton po dire. Kanya mo na dire. O niya, kini dire na, matingali ni altar, pero ang kapilya suot sa dire. O niya, ikaw man ani, tukuran po na yan, o chapel. Mo na yung mga puste sa chapel. Kining mga red na flag. O, takot kayo. So, kining atong gamay kapilya, tabunan o takog chapel. Kanya po palagi ni Monsignor na di paragani ni sunod tuig murag usas mga kalihukan sa simbahan na ang mga lain-laing simbahan panhion lagi to be able to kanang pangadji, pray the rosary o bisita pod. Ha? Imagine na lang, kana sa tibok probinsya, pero sa tibok Pilipinas, mura man po ni. Sa tibok Asia, mura ni. Natukod sa Takup, San Romeo, yuta ni Padre. Ha? Balili. Umi lang balili pero napalit. Ay. Ay, tungod kay napalit man, gi-donar. Portion for atong simbahan. So ako din ha, swerte kayong San Romeo, blessed yun kayo, dili swerte, blessed yun kayo. Kanya kitang tanan, tungod kay lumulumpyo man ta San Romeo, blessed punta. So, pasalamat ta, pakpak. So, anila ko kutob kay, ha? Punto na. Salamat ha, para. Salamat kay Mayor. So actually katulo ni kabalik siya diri. Nahuman yung taon na to, pero pag sige tag misa diri. Noong Mayo 13, Hunyo 13, Hulyo 13, Agosto, Septembre, Oktubre. Nahuman yun na to ang unom ka buwan sige balik-balik diri. Nya wa gyud mag-uwan, gabi puting uwan na. No, wa jud sa unom ka buwan akong misa diri wa gyud mag-uwan na ay nagtalisik pero human ang misa. Inanata ka tuan ng kuyugan gyud sa mga birhen. Okay. Unya akong pasalamatan usab si ang atong engineer Mike so no siya gi nagkuan taon andam ani. Engineer Marlito Oporto ato ang konsehal sa Bugo. Marlito po. Bugo City. Nya ako lagi nga siya si Mayor Mar Martinez, no? Kani siya Marlito masan ni unsa man ni? Maria sana sa ato Marlito sa ato ba gamay nga Maria. Bitaw Marlito Oporto. So siya mo igitahasan sa WAF, no? Sa foundation sa pagkuan ni sa atong simbahan. Muna nga tabangan na to siya. May mga panday ba? Kamu ba nga na di dool pwede mo mahatod og saging, kamote, para snacks panday ba? At least magatampot ano? Oh. Unya, salamat po kaayo sa atong usa ka engineer. Mura man tulo ka bata diri dagko no may. Karon may magbalik-balik sabot-sabot taon diri. Engineer Re Enero, toro mo na catering service sa atong sa Remeo. No, na si mga andam taon sa mga tent, sa lingkurana, sa sound system. Ana mo salamat kayo. Ma'am Jilin o Ray Enero sa iyo mga backup diha. Salamat. Kanya salamat pud kaayo sa naay akong kaparokyano taga Bangkasan ma'am no, Doktora Lecciones sila taon magtiayon nagkuana ni ko ayo lang kay payong raman dito gamiton. Sige di pader kay basig mag-uwan no ila gitaw ning gitukod ning nalugap nga kanang tent Lecciones family no kay buot yun sila mo tabang sa kaning kuan okasyon. Salamat niyo ha ma'am. Kunya ako salamat adong classmate na diha si Jonathan Valdez no tabang po siya diri. Akong magpapa na diha akong magsuon akong matiya tiyo na uban diri. Salamat ninyo nga niapod mo
papag mama. Niya, salamat sa mga opisyalis na ating hindi uban wala ko kakita mga opisyalis sa barangay captain o di ba mga opisyalis sa Takop o Lambusan, no, sa WAP San Remigio kaning nag-uniform. Salamat kayo ninyo kay sa unom ka buwan sige balik-balik diri sa atong mga batanon, atong choir. No, sila gi nag-initiate ato maigsuon nga mag-Don Rosario sila sukat dito sa eskina sa terminal sa Siris. O nang ano man nga di naman takalusot ni. So nag-traffic itawon ko maigsuon, no? Kay nagdaghan ng tao nga nanguyog atong mga batanon sa atong Don Rosario. Pakpakan atong mga batanon. Okay. So sa giingon na ni Monsignor Ruben sa iyang wali nga nagkinahanglan tag funding. Mo na nga share lang taan ni. No, sa inyo mga gasa, no? So masaligon kita nga tabangan kita sa kahitasan og sa mahal na Birhen. Og ato gyud pangayoon megso, no, nga kato bitaw kani bitaw pandemic mawagtang na kita na no kay aron maka freely move ta. No? Trabaho sa pakihimamat sa atong sikataw. So kana na lang og si Reynald maigsuon ako pasalamatan, no, kay sa daghang mga dapit sa ingon ni Monsignor kani gipili. So ato siya paminawon kay siya magay nahibaw sa plano ani. So atong pakpakan ang WAP International Treasurer Reynald Andales. Salamat, Brother. May buntag niyo, Ruben, Mayor Mar, Engineer. O sa tanang mga tao nga nakatampog, kanunay yun nagampo nga mahitabo gining atong giplanuhan nga kapilinha, nga replika dinhi sa San Remigio. O in addition po kang Monsignor Ruben, nganog yun siguro, our plan is not God's plan. Mo gini panos Ginoo nga karon gyud sa panahon sa pandemya nga tukuron ang kapilya kay ngano man in addition sa ato nakuha kang Monsignor Ruben this year 2020 this is the 100 years anniversary sukad pagkatukod sa kapilya dito sa Portugal. Ug usab sa samang nahitabo in the year 1920 gitukod ang kapilya panahon sa pandemya pod. Pandemya sa Europe 1920 panahon sa Spanish flu nga diin daghan pong nangamatay nga mga katawhan. Og gani si Francisco og si Jacinta mo'y namatyan nila. No? Respiratory problem o lung problem. Kay si Jacinta namatay man sa lung cancer, si Francisco namatay sa flu. Hilanat lang. No? So sama gyud sa nahitabo nato karong panahon na nga atol gyud sa pandemya. No? So kung atong tanawon sukad pagsugod hantud karon tanan plano gyud sa Ginoo nga adunay memorabilia nga panahon nga takna aron gyud di gyud ta makalimot aning kapilya nga replika nga gitukod sa Pilipinas. No? Panahon sa pandemya, ika 100 years anniversary sukad pagkatukod sa kapilya dito sa Portugal. So kuan jud kayo siya kanang dako kayo siya nga event na nahitabo ug pasalamat kita sa Mahal na Birhen ug sa Ginoo nga gitugutan ta sa panahon nga buhi pa ta. Nga saksi ta aning pagsugod sa construction sa replika sa kapilinha dito sa Fatima, no? Kapilinha sa Fatima gitawag na siya the altar of the world. Tumihitabo kining gitukod nato dinhi karon sa Pilipinas mo ni mahitabo nga altar of Asia. Okay, first in Asia man. Yeah, first in the Philippines and only in Cebu, no? So manghinaot ko nga sugod karon wa gyud putol atong pag-ampo kay ayudahan gid ni pag-ampo.
Di gini pwede kita mo ayuda ampo ani. No? Kitang tanan mga katawhan nga nakadungog karon sa online dinhi sa San Remeo ato gining ayuduhag ampo. Kay without prayers, di gini mahitabo o di gini matukod ning kapilya. No? So inyong itampo pag-ampo. No? So, daghang kayong salamat kanatong tanan. Dugang inyong expectation nga mahitabo dinhi sa site kining inyong giatubang karon muna ni ang kaning site sa small chapel then padung dito sa katong diinta nag groundbreaking katong nay gilubong nga capsule muna siya entrance nga magluhod padung diri. Imagine ninyo sakripisyo pag-ampo gyud may gihangyo ni Mother Mary para sa kalinaw ug sa kaluwasan ug pag-volunteer sa mga makasasala. So gikan didto 80 metros ka magluhod padong sa kapilya. Una ka makasulod sa chapel, nya mutuyok ka dinhi sa chapel nga magluhod. No? Para gyud atong mahangyo gyud ang Ginoo sa atong gipangayo. No? Ug kining daghang kitag makita dinhi sa atong lugar puhon-puhon, no? So inabagan sa inyohang tabang prayer, financial, mahitabo gining tanan sa oras ug takna nga i-inaugurar ni siya karong adlaw October 13 po 2021, no? So salamat ug may buntag. Hinaot unta, no, Brother Renald, nga next year, the same date, magkita na sabta. So, inighuman sa ato ang misa, atong i-prosesyon sa perimeter, ang ato ang imahin sa Birhen sa Fatima. So, awita, idayon, atong insinsuhan, atong katawan ng Salve Regina. So, manindog sa atong tapuson ang Santos nga misa. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra Salve, te clamamos, exuliferi hebe, a te suspiramos, gementes et flentes, in hac lacrimarum valie. Advocata nostra, Ilus tuus misericordias oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra Salve,
declamamos, exulis filii heaven, ad te suspiramos, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, elos tuus misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exiliumus tende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulces, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut dignitas in amor promissionibus Christe. Oremus, omnipotens epeterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, od denium filii tui habitaculum efficemere retur, Spiritus Sancto cooperante preparaste, daut coius commemoratione leitamur, eos via intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua leveremur, per iondem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Katapos ang awit ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Ang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Daghang salamat natong tanan, masipang pakpak. Unya gidapit mo sa painit, ang manglingkod lang kuno ingon si Sister Lawrence kay hatdan na sister.